karon ang mga presyo sa mga palaliton sa usa sa mga merkado sa Tagbilaran City sa Bohol. Ang presyo sa ilang isda didto misaka og 50 pesos kada kilo. Para sa mga detalye ani mag-live gikan sa Cebu City si One News correspondent Dale Israel. Dale, bye, welcome back diha sa Cebu. Kumusta ang biyahe nimo sa Bohol? Nag-abot sige, nabot na ta gikan sa Bohol, gikan sa naglibutan kanina dito sa merkado dito. O makita gyud nato ang dakong epekto sa pagsalta sa presyo sa lana sa Dao Public Market. Saka na og 20% ang presyo sa isda kumpara sa miaging semana. Wala sa mga tindera nga ako nakaistorya tungod kuno kini sa pagsalta sa presyo sa crudo. Pananglit ang danggit niabot na og 350 pesos matag kilo. Mas taas kini kumpara sa din sa Cebu City kun din ang dunay presyo nga 200 pesos lamang. Ang usa ka matang sa isda nga budburon baligya na karon og 250 pesos dito sa Tagbilaran, gikan sa 200 pesos sa miaging semana. Nabati usab ang epekto sa sektor sa transportasyon. Sa kanang pamasahe sa bus o ferry. Sa pipila ka mga ruta, apil na ang Cebu, Padulong, Ormoc, Maasin, Leyte, tapos ang biyahe sa Maasin, Padulong sa Surigao. So, doon na po mga ruta na nagpakunod sa mga biyahe na nakapekto sa mga pasahero, nagbiyahe padulong sa Tagbilaran City, Quezon o Dumaguete. Nagliw na usab ang lokal na permanent sa Tagbilaran City, pinaagi sa regular na pag-post o mga updates sa social media aron ipahibalo sa publiko. Kung hain ang mga gasolinahan nga naay mas baratong presyo. Sa ganoon lang, gabi, nakita nato ang mga taas kay linya sa mga motorista sa pipila ka mga gasolinahan na mas barato ang presyo sa lana tungod kay gilauman nga musaka na usab kini karong adlaw niabot ngadto sa 109 pesos per liter ang diesel niya ang gasolina niabot sad sa 97 pesos dito sa Tagbilaran City. Aduna usab mga programang pagkinabuhian nagilunsad sa Tagbilaran City para sa mga tricycle drivers ilang mga pamilya. Sumala kay Tagbilaran Mayor Jane Yap palimatag sila og bugas para sa mga driver. Balik sa mga Nagkapait atong kahimtang kada semana bay, pero daghan king salamat nimo Dale Israel gikan sa One News Cebu. Nya mga bay,